and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Silang sabi nyo imong ipalab team na ko. Wag babae. Wa man ko mag-love team ninyo. Nagbase naman ko sa mga inistoryahan nimo. Sa akong tanaw, Oh. kung magpursige lang gina sinang Sabel, ma-develop gi kaniya. Ba ito sa mo kuya oy? Di mo mo siya kong gitunglo. O sige tunglo. Nagbase lagi ko sa imong gisulti do. Iw ka pa kunuhay. Pero ikaw ra sa imo ingon nga sexy ra di sinang Sabel. Bangag sa ilong nimo. Si? Ha? Di ka tingog kay siradong bukog. Di ka makadinay. Nga na-attract na sad kaniya. Wa man. Saywa? Saywa? Ha? Saywa? Kuya ayaw ko yung naini ba? Sulti mo ka kalingon. Kay ikaw rin hibaw sa tinuod. Ayaw ko kataw ibiya. Napatambag mo gani ko nimo. Imo rin akong katawaan. Asul. Ang katawanan mo ka. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Maday, di manggod. Oy, sulti-hati ka buboy ha. Oh. Kung ako niabot anto, Oh. may mahita mo man kito ninyo ba? Simbak ko itaw. Unsay simba ko? Madag simba ko? Gawa man ka mulikay? Oh. Oh. Siradong bukog, wa ka katingog. Lugaway di. Ngang lawgaw man. Ha? Oh. Sukat ka ron! Oh. Ha! Ha? Muli kay na ko, Ninang Sabel! Weh. Ha! Sulay ni eh. Di man ko makatuog ani. Ay, asul. Suwahi ko, buboy. Di ba makaingon ka nga may asim pag yun di ay ko? Kasukaon bang ko ani. Marog man akong balibo ani. Oo, tanawa akong legs. Oh, kahamis pa ana. Kabusok pa ana. In fairness sa no? Hamis, ugbos-og pa ay ang legs. Kung di na tingali siya silang sabil, no? Unya, di na ko makita yung naong. Fights pa tingali. Nasula. Sa akong tanaw ba? Kung magpursige lang gina sinang Sabel nimo, ma-develop ang gikan niya ba? Di ko. Dili lagi ko. Ay. Ay, mo naman ang akong gitimanaan nga blouse. Sayang nga. Ay, nangita lang akong lain, uy. Kinita na, miss. Palito nila ako. Oh, uy, wala, sinang sapil. Wow, kadagan sa iyang ipamalit. Beya? Ay, nagitaan ka ko na. Hi, Nang! Uy, daghana ko di mo gi-shopping. Ay, mag-ilis. Takong mga biste, oy. Ipanghatag ko na tong mga daan akong biste. Matiguang ko adto. Bitaw ay, nindot na imong ipamili ron kay papugong sa edad. Maayo kay nagkita di ay taday. Magpatabang unya ko nimo pamili para ni Boboy, ha? Ha? Pamalitan sa dako siya. Kaysa akong tanaw. Dili man kayo daghan og bisti si Boboy. Liwat siyang magguwang nga tihik. Mao nga ako na lang siyang pamalitan. Sige Nang, tabangan ti kag pili. Unsa? Lagi mo. Niya nasad gani ko'y ako, oh. Gilibrihan ko niya. Hayhaya kong buboy good. Wa pa din mo ani sinang Sabel? O pa man. Sige uy, mato na lang ko. Kay tingali mo ani na siya. Basta malain siya nga. Nag-una-una kong istorya ni mo. Ay, nagsaba nga nisulti ko. Way problema biya. Excuse me. Ah. Excuse me. Wow! Lo,
Nagkana ko na buboy. Nag-shopping ko kay mga daan naman ako mga biste. Oh. Sige. Uy, ato na ko imo ka, buboy. Sige, Bea. Oh. Nga na yung aan naman imong tanawan ako, kuya. Nag-shopping ka? Oh? Ano na eh? Imo ginang pinalit? Laan sige ako ning kinawat, kuya. Di pwede hinatag lang na. Kinsa mo si muhatan ako yung ani kadaghan, kuya, oy. Sinang sabil? Unsa? Hinatag na ni ng sabil, no? Buboy, oy! Di, oy! Naig pa makakbuboy. Hinatag na ni ng sabil. Di lagi, kuya! Ay nalagpamakak lagi kay gisultihan kong biya. Silang duha sinang sabil ang namili, ana. Oh. Ha? Waga katingog kay siradong bukog. Sorry, kuya. Mauwaw ka nga mo angkon nga hinatag na ni ng sabil? Oo. Uyab na giday mo. Dili, uy. Onya. Ngano ni bidawat man ka na? Ano ba malibaran? Mao na diha. Dili ka makabalibad ni ng sabil. Nakuha niya ang imong pagbati. Oh, ang good. Buboy. Minor pa taon ko, kuya. Minor. Baka, 19 pa taon ko. Minor. Minor pa na. Dili, di, 18 ug 19 buboy, dili na minor. Ha? Dili na minor. Ha? Sakto na na sidad. Di na minor, ha? Di na minor, di na minor. Ha? Kasabot ka? Oo. Kamaw na magtimbang-timbang. Pwede na nga mo decide sa ikaw galingon. Kasabot kag minor? Mao nga kun. Taman. Paminaw. Kanindung ka ni mo. Oy! Sakit, oy! Sakit! Magkadayon man gani mo ni ng sabil, ha? Imo ginang desisyon. Kuya! Hala no. Na problema naman noon ka sa love life ni Buboy. Wala gani ka magkaatiman sa imong kaugalingong love life? Aw hinuon, kasabot ra masad ko nimo. Kaila bayatang ng sabel. Og dili sayon sa imong part nga makadawat nga siya ang mahimong partner unya sa imong manghod. Aw, di banggi ko makabuot no, pero ay, ambot eh. Si Paing ka. Okay ra ka siya ini? Nibaw ka siya ini? Murag kay bawo naman siguro. Di ko sigurado. Isurya is Paing. Ayo! Oh, Maing hapon! si Paing. Wa palibak. Dayon bay. Oh, ni asa lagi day ko? Oo. Mas maayo nga ni aga Paing. Magkaistorya gid mong imok. Ha? Bahin na tong tulo? Oh, okay raman tingali nga makribal migbalik nimo, biya. Ikaw mo say bahala kin sa gid namo ang imong piliun. Di bangod bahin ako ang inyong istoryahan, good? Wa man ni mamisita na ko si imo karon. Para mga moral. May tuyo ra man gyud siya nako. O ikaw sad, manguyab kag balik nako. Di ba niingon naman kang amiga na lang kita? Oo. Pero... Pwes, ipadaplin una na. Mas importante ang inyong istoryahan ni imo. Ha? Ano day? Unsa day problema imo? Sila sinang sabil og buboy. Ha? May nahitabo na nila? Oh, Kung mao na, kinahanglang manubag si Buboy sa iyong gibuhat. ha? Sa ato pa. Okay ra day ka nga sila? May nahitabo na mga nila. Unsa pa may akong mahimo, ana? Kisa may nag-ingon nimo nga may nahitabo nila. Aw, unsa man ito imong giingon mo? Ay, pamina sa tawag tarong engoy. Naminaw bit akong tarong mok. O niya, nganong pataka mo kag sulti kung naminaw kag tarong? Aw, unsa gid ay? Ay, ing-ing. Na- Way, Kinsa man nahitabo. na si ing-ing, oy? Paing. Paing ing-ing. Ay, ing. Way, nahitabo nila. Saan mok? Aha, nabala ka lago sa kumanghod, ing. Kapoy na. Kay bata pa taon sa minor pa na, minor. Ha? Nya, hala no, bata pa man taon na siya sa imong mama taon. Ha? Ibaw na ka. Ay, sa tinuod lang mok. Mok-mok. Ay, ay, mok. Supak maging ko, ana. Eng. Nalipay gani ko itong panahon nga naglikay si Buboy ni Mama. Hmm. Pero karong bag-uhay lang. Wa naman siya mulikay. So, di na lagi ka mo supak, ing?
May mahimo pa ba kumok? Oh, Hoy, nganong wa? Tambagi na imong mamaing. Tawa man ka, Biya. Imo na kong ikatawaan nun, Biya. Di ba ako magkatawa ko ninyong duha ba? Tuturay lang mong duha. pati kisig angga, ing. Pati kayong mga angga. Tambagan sa ni Imox Boboy. Sige, ako suwayan. Uy! Uy, Paing! ngano day, Angkol? Trawa! Trawa yun sa FB, trawa! Trawa! Nay nasunog nga ang hotel. O mayong pagka-plaster sa mga dagoy na sa bilog buboy nga apil sa mga ni-check-in dito nga giriskyo. Unsa? Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!